magauban hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy ha sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta, magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloyan sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uha-uno lalinon ang nagtuman, uha-uno lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagkapamati ni ini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon og dalangpanan nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Niining takna o Dios, sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Itugot mo unta nga kini nga programa mahimo kining instrumento sa pagpaabot ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan, pinaagi sa imong mga pulong nga maabot diha sa mga puloy-anan. Panalangin ang mga nagapaminaw, dadas kahayag sa kamaturan sa pagpangalaga diha kanimo. Ginapangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa, Jesus is Our Hope.
Sa gihapon kami maghatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayod sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa di pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, sa ato nga tagag atensyon karon ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message kining kuan gining ato nga cellphone dinhi kadaghan na ba aning miss call ani. So gyud sa nagtawag number man ni nga kuan kana na ang unsaon man kana na unsaon man nga nagdagga na ang motor wa na ko kuan ni wa na ko maka-entertain nga naa day nagtawag kay naara man is bag nini ang kuan nini ang cellphone. Okay. Maayong odto sir katubang gabi niingon nga wa matubag ninyo ang iya pangutana bag-o pa siguro to nga nagpaminawan sa inyohang programa kay muraman og wa pa siya masinati sa dagan sa inyong program. Magpaabot ra to siguro siya sir kay giingnan man ninyo nga wa man may number sa imo paminaw lag sige kay tubago na nga pangutana. Okay, posible nga wa gyud to siya makahibaw gyud kay bag-o patingali tungod kay kini magong atong programa nagkalain-lain nga mga tao, nagkalain-lain ang mga relihiyon nga mangutana. Ang uban po di na lang mangutana pero daghang mangutana. Unya ang ato kong tagaag atensyon gyud magabi kasagaran usara gyud ka pangutana maupos atong oras. Mao na nga sa dili pa gyud kay mag-abot man ning mga pangutana sa dili pa tubagon ang pangutana mga a day before nga makuana tiksa na pahibaw na nga tubagon ang imong pangutana. Maliban lang gyud kung naay nangutana nga murag follow-up sa pangutana nga atong gitubag muna nga insigida na matagaan ng atensyon sa pagtubag kay pagkaugma kay follow-up man halimbawa kining pangutanaha ron gitubag unya nangutana siya nga murag follow-up ba gi-ride una niya ang atong gitubag nga pangutana aba syempre pagkaugmaan na ato dahil ng tagag-atensyon sa pagtubag. Well, wa pa kanini ang wa man diri karon si Brother Isaw ato tong gisaad unsa tong pangutanaha Brother Living nga kuan unsa may gisulti sa sayong Kristohanon sa diha nga ang mga apostoles wali mahitungod sa adlaw igpapahulay mao ba to? Pero sagdi lang kay naamantay na pahibalo na karon atong sulayon nag-search unya o susi si Brother Isaw. Well, ato paning basahon ni paminaw lang ni sir sa inyuhang mga pulong dinha kay usahay manggod ang among apo wa diri sa among anak wa pod kay mga tiguang naman mi maminaw lang mi. Salamat sa pagbasa sir. Okay. Okay ra pod nga maminaw pero nindot gid tong mangutana mo. Well, napatay tubago, napatay basahon, last na lang atong basahon. Kung mauhon gyud na nga ay pangutana ni. So dili lang. Okay kini. Okay. Kuya John, maayong udto. Mangadto di ay mo sa Negros ni Kuya Isaw ug itugot sa Ginoo umaadto mi mga hapit na kay sunod bulan tingali itugot sa Ginoo gyud magampo lang gyud ta.
Well, si Brother Libby Galan sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo usa na diha nga malili na ang ato ang monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar sa kalibutan o mga nasura nagagikan ang atong pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi ino sa tanan natong mga pinalangga nga mga ating paminaw. Kutob sa naminaw o nagtan-aw karon sa atong live broadcast through Facebook Maigala. So kamong tanan kinasing-kasing na sabnamo nga ginadapit sa pagpakig-uban dinhi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede nung kapadala higalag ng mga mensahe, ng mga importanteng mensahe diri sa mga number namo ni Brother John or dinhi sa ato nga comment section sa atong live mga higala. Aron ato nang mabasa, no? So isend na dinhi niya palihog lang pod alang sa ato mga viewers, mga followers sa ato nga programa nga ato palihog i-share mga higala nga ato sa atong mga friend ang ato nga program para nga mas daghan ang makasunod o makapamati sa mga pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato ning basahon ang mga mensahe nga atong nakita niya si Hail Day Angkon. God bless you, brother. Kiniya po si Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo, Brother John, Kuya Libby, og sa tanang mga kaigsuunang naminaw, og nag-view karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Brother Rufino. Good evening ninyo, Bro John, og Bro Lib, og Bro Isaw, og sa tanang kapaglao maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless. Salamat sa pagbasa, bro. Okay, niya po si Sister Merlin Derder. Good evening ninyo, Bro John o Bro Lib. Dira, mayong gabi mga kapaglaom. God bless. So, God bless also. Okay, ato ning tanawon makadiyot higala ang pikas nga screen. Ato ning tanawon. Okay, medyo ning kuan man ning ungot man ning atong monitor higala. Ato ning tanawon. Di na yun mulihok. Okay, no? Ato ning tanawon karon taon-taon. So makahimog yapo mo sa pag-send og mga mensahe aron ato nang basahon mga higala ang inyong mga messages nga midangat dinhi. Okay, ari na ulian ra. Atong tanawon ang mga nag-like niya si Brother Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, niya po si Brother Basilio Notarion Jr., si May Molina Gicoli, o si Brother Rufino Moreno. O niya diritas mga nag-love, niya si Brother John Michael Cinco, Edward Generias, Pretemi Simons, Ronaldo Bragat, Emilda Osabel Borratso, Roselyn Mainit, Larry Jr. Punay, at Chini Doktora Langido 5, Abner Dualio, Rina Joy Dispi Huban, Roger Nobal de los Santos, Ede Layos, Dionisia Yonting Lasida. Ano niya po si Janelle Dehito, o niya si Edwin Notarte. Okay, ito ni dilikyatan ng pikas. Atong tanawon, okay, wala may na puno. Okay, no? Akong ibalik ang panahon ni Brother John Dehito alang sa pangutana. Brother John? Okay, dagang salamat Brother Libby. Well, mga higala, ato ning kuan, ato ning tagaan o pagtagad ning pangutana ni okay, okay na ra.
Well, sir, kumusta og maayong adlaw? Ako si Manuel nga kanunay namati sa inyo. Mangutana ko, kinsa man gyud sa inyong labaw nga nag-imbento nga dunay kaunon o dunay dili? Salamat, sir. Okay, daghang salamat no, Brother Manuel. Ato naning balikan una. Sir, kumusta ug maayong adlaw? Ako si Manuel nga kanunay namati sa inyo. Mangutana ko, kinsa man gyud sa inyong labaw ang nag-imbento nga dunay kaunon o dunay dili? Salamat. Okay, ato salamat ni Brother Manuel, no? Bahin atong imong gihisgutan katong pag-text nato, no, batong sa tong unsa tong pangutanahan nimo. Please na lang ko og kanana ang text dire adto kay aron nga ato tong matagaan og atensyon to, kay dili kaayo ko ka-fix og unsa gihan ay pasunod atong pangutanahan nimo nga ingon nimo i-appeal na lang ni og tubag nya dili man na makuan ma-insert karon tungod kay kining imong pangutana diri nga gi-text mao man ni atong tubagon. Palihog lang Brother Manuel og kuan palihog og text nga mahitungod atong pangutanahan nimo kay dili kaayo nako masintido kung unsay hanay gyud atong pangutanahan nimo unya mo gawas man unya na nga mura og dunay bikil sa imong hunahuna samtang naminaw ka. So i-text lang diri ha Brother Manuel, kanana ang salamat kaayo. Well, mahitungod ni ining imong pangutana Brother Manuel nga kinsa man gyud sa among labaw ang nag-imbento but pasabot naghimo nga dunay kaunon og dili namo kaunon. Ang tinuod paggasulti Brother Manuel, siguro ang ipasabot nimong labaw ang dunay higher position diri sa amo, pero ang tinuod kami ang among giila o gituhuan nga mo'y among labaw ang Dios, kansang Dios nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Og kini nga Dios mao kini ang amo nga ginasimba, kay mao man ay gisugo nga simbahon sumala sa Hua sa pinadayag 14:6 ug 7. Ang tinuod Brother Manuel, ang doktrina o pagtulunan nga kanang dunay kaunon o dunay dili pud kaunon ang nag-imbento ang nagsugo niya na ang Dios og diha na siya nangadaan human sa pagbuhat sa kalibutan. Pamatingi ra gyud ang gihisgutan sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 1 og 31. Mao ni ang gisulti. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Mahunay angay nato nga timan-an Brother Manuel uban sa tanang naminaw. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Kung atong basahon ang 31 nag-ingon, ug nakita sa Dios ang tanang mga butang nga iyang gibuhat, tan-awa kini maayo kaayo, dihay kapunon, dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Tandaan nato na Brother Manuel nga ang tanang mga butang, ang kalibutan ug ang tanang mga butang ani-ani ni gibuhat kana sa Dios nga dunay kahaponon ug dunay kabutagon ug gigama na siya sulod lang sa unom ka adlaw. Og unya Brother Manuel, sinitungana ang tanang masanitungana ang tanang mga butang sa kalibutan, ang Dios dinhina nagsugod nga siya naghimo og tao. Meaning nga sa diha nga gibuhat sa Dios ang tao, diha nadaan ang tanang mga butang. Ang tuyo sa Ginoo aron ang tao magbuot sa tanang mga butang nga iyang gibuhat, meaning dunay otoridad, dunay pagbulutan nga gihatag sa Ginoo. Kung imong basahon ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 7 nag-ingon, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihoy pa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi,
ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Karon kung imong tan-awon ang 15, basahan to 15 paingon sa 17 sa Henesis 2 nagingon, o gikuha ni Jehova nga Dios ang tao ug iyang gibutang kini sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon. Tanawa ni Brother Manuel uban sa tanan naminaw karon. Og si Jehova nga Dios nagsugo sa tanang mga tao nga nag-ingon. Nawa? Makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan ni anang bunga sa kahoy nga nastiliwala sa pag-ila og sa maayo og sa dautan. Dili kamo magakaon ni ana kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana mamatay kamo gayod. So dinhi kining pagtulunan og doktrina nga dunay kaunon ug dili pud kaunon didto ni magsukad sa tanaman sa Eden. Diin ang pagkaon nga gihatag sa Dios sa una mao ang bunga sa kahoy ang mga prutas kay ang pagkaon og unod o kon flesh miidad naman ang kalibutan og 2,000 human sa luno usa pa pod nagakaon og inunta unod ang mga tao. Karon tandaan nato Brother Manuel nga ang nag-imbento gyud ini meaning ang naghimo ang Dios. Busa wala kay mapangita kung kinsa sa among labaw o pangulo ang nag-imbento nga dunay kaunon o dunay dili pod kaunon. Timan ina, wa kay mapangita ni ana tungod kay way nag-imbento sa among mga pangulo mahitungod ana kundili ang Dios gyud. Ang Dios misulti kang Adan og ni Eva, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy sa tanaman nga naa sa tiluwala pag-ila og sumayog sa dautan, dili mo magkaon sa bunga ni ana kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana mamatay kamo gayod. Meaning nagpasidaan na daan ang Dios kang Adan og ni Eva nga kung mukaon sila ni adtong gidili sa Ginoong kaunon mamatay gid sila. Mamatay sila. So kung imong tan-awon didto na magsukad sa tanaman sa Eden og unya kung imong tanahon atong tutukan ang Dios mo'y naghimo og nagsugo niini nga dunay kaunon og duna poy dili sad kaunon. Ang Dios ana. Karon kung imong sundan ang mga pamahayag sa Biblia, sumala sa Henesis 3:1 ngadto 6 nagingon ay didto sa langit kung imong susiyon ang Biblia kay tabo man ang panagkaaway didto kay ang Ginoo wa na niabot naman ang iyahang inunta pagkabahin-bahin didto sa mga anghel kay mirebilde naman si Lucifer. Mauna nga dunay panagbangi na, panaglalis, panaggubat dito sa langit hangtod nga si Lucifer. Ang pulong Lucifer nagpasabot na og morning star. Ang kadtong mga manlulunda o mga anghel nga bidapig sa yawa, gihinginlan sila dito sa langit o gihulog sila dinhi sa yuta. Sa pagkahulog nila niining kalibutan nakita ni Lucifer o sa yawa ang suod ug nindot nga pagkasuod sa Dios ug sa tao ug tungod niini ang yawa medyo mibati siya og kasilos kay siya man unta ang pinakasuod ug pinakaduol sa Dios pero nahimo naman hinuon siyang pinakalayo tungod sa kadautan nga iyang nahimo. Ug pinaagi sa malimbungon nga butang o paagi ang yawa migamit sa bitin. Tanawa ra God Henesis 3:1 ngadto sa 6 nagingon, karon ang bitin malalangon labi sa nga tanan nga mga mananap sa kapatagan nga gibuhat ni Jehova nga Dios. Og ang bitin miingon sa babay, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Tanawa kung imong tan-awon dinhi
dinhi magsugod ang limbong ba sa yawa nga iyang lubagon ang kamatuoran. Kay wa man mag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Ang giingon sa Dios nga makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman, apan sa bunga sa kahoy nga sa taliwala sa pag-ilag sa maiksdautan, dili kamo magakaon sa bunga ni ana, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, mamatay kamo gayod. Tandaan nga ang paglipat sa yawa ngadto sa kang Eva sa babae, nagingon di ay nagingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Wa man mag-ingon ni ana ang Dios nga dili sila makakaon sa nang bunga sa kahoy sa tanaman. Ha? Og ang na kung imong basahon gyud, di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Og imong basahon ang kinini ang tres nagingon, og ang babae mitubag sa bitin nga nagaingon, makakaon kami sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan gawas niya ng bunga sa kahoy nga naas taliwala, niingon kanamo ang Dios nga dili kamo magakaon sa bunga ni ana, kay sa adlaw nga mukaon kamo ni ana, mamatay kamo gayod. Nagpasabot nga si Eva wala makalimot sa gisulti sa Dios kanila. Kung imong basahon ang Henesis 3:4-5 nagingon, og ang bitin miingon sa babae, dili gayod kamo mamatay. Kung imong lantawon ang gipamulong sa yawa, magkapupareha ra gyud, dili kaayo layo og kahawid kay tan-awa. Ang kwarta nga fake, kung imong tan-aw, mura magyapog tinuod nga fake, ang kwartang fake. Meaning nga ang sayop nga minugna sa yawa, dili kaayo ni layo pod sa tinuod o sa insakto. Di ay nag-ingon ang Dios nga dili kamo makakaon sa tanan nga mga bungas kahoy sa tanaman. Wa baya mag-ingon ang Dios nga di mo makakaon sa nang bungas kahoy sa tanaman. Ang gisulti sa Dios, ang bunga sa kahoy na sa taliwala, pag ilag sa maiksdautan, dili mo magkaon. Muna gisulti. O niya, tanawa, unsay gisulti sa yawa, dili gyud kamo mamatay. Ang gingon sa Ginoo mo kaon, mamatay gyud mo, pero ang yawa niyo dili gyud mo mamatay. Nagingon sa 5, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa daotan. Mao ni ang pasalig sa yawa nga dili gyud sila mamatay. Hinuon sila mahimong sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa daotan. Ang Henesis 3:6 nagingon, og sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy maayo nga kanon ug nga kinitakos nga tinguhaon ug makapalipay sa mga mata, mikuha siya sa bunga nini, mikaon siya, gitagan usab niya ang iyang banda ug mikaon kauban niya. So kung imong pamalandungon pag-ayo kining mga bahina, ang Dios niini mo'y nagmugna pero giguba sa yawa. Kung dunay mga tao o pundok nga inyuhang mabatian nga nagtudlo nga kaon na ang tanan, kay limpyo na tanan, kana ang gidalaan na doktrina na sa yawa. Kay ang yawa may doktrina nga kaon tanan, pero ang Dios dunay ipakaon o dunay dili usab ipakaon. Karon tungod niya na kay mikaon man si Adan og si Eva sa gidili sa Ginoo, didto ni adtong bahina sila nakasala. O kay nakasala man sila, matud pa sa Isaiah 59:2, ang sala mo'y nakapahamulag o nakapalayo nato gikan sa Dios. Tungod nini sila si Adan og si Eva nahikawan, wala nay panahon o kahigayunan nga sila magpabilin pa dito sa tanaman sa Eden. Gipagula sila sa Dios, gipapahawa sila. Nganuman, tungod kay sila milapas na. Unsay ilang gilapas? Ang balaod sa pagkaon, daytarilo. Timan-i nga ang Dios mo'y naghimo ana nga dunay ipakaon o dunay dili ipakaon. So kung naa ka man gani og pundok nga kaon tanan,
ayaw gig kumpiyansa na susiha gyud mindras may panahon pa kay kanang punduka ang nag-govern ni ana ag nagmando ni ana ang yawa, kay ang yawa may doktrina nga ang tanan kauno na. Unya sa diha nga nakasa si Adan ug iba, gipapahawa sila sa Dios dito sa tanaman sa Eden. Kung atong tan-aw dinhi sa Henesis Kapitulo 3 versikulo 17 hanggang 19 nag-ingon dinhi, og miingon siya kang Adam, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa og nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pangingon dili ka magkaon niini. Kinsa gyud ning sugo nga dili naay gidili pagkaon ang Dios. Unya nag-ingon dinhi, tinunglo ang yuta tungod kanimo, pinaagi sa kahago magkaon ka gikan niini og ang sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. So dinhi magsugod gyud ang pagpatulo og singot, ang paghago na sa tao aron siya makakaon sa tibuok niyang kinabuhi. Tandaan nato na. Unya nag-ingon ang 18, kini magapaturok usab kanimo og mga sampinit og mga kudyapa og magakaon ka sa mga hilamon sa kapatagan. Sa singot sa imong nahong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. Sumuni ang resulta na nga sa diha nga ang tao mamatay, mubalik siya dito sa abog sa yuta, diin siya gikuha sa Ginoo. Ug tungod niini mga kaigsunan, ang labig yod nga bugat nini kaning giingon sa Ginoo, sa singot sa imong naong magapatulo ikaw. Busa mo hinungdan nga ang tao karon maghago na gyud siya pag-ayo, kay kung dili siya magpatulo sa iyang singot, dili siya maghago, ay pastilan dili pud siya makakaon. Ug niining bahina si Adan og si Iba wa na gikinahanglan nga magpabilin pa nga magpuyo didto sa tanaman sa Eden, kay delikado kung makakaon sila pagbalik niadtong bunga sa kahoy naghatag og kinabuhi, ug mahimo hinuon silang makasasala nga dili na mamatay. Nagingon dinhi 22 ngadto 24 sa Henesis 3, ingon ini ang gisulti. Og miingon siyo ba nga Dios, aniya karon ang tao nahimo ang ingon nga usa ka nato sa paghibalo sa maayo ug sa dautan, og karon tingali unya ituyod niya ang iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. Tungod niini gihinginlan siya ni Hiyuba nga Dios gikan sa tanaman sa Eden aron sa pag-uma sa yuta nga gikuhaan kaniya. Busa gipapahawa niya ang tao sa o gibutang niya sa may silangan sa tanaman sa Eden og ang mga kirubin og ang mga siga sa usa ka espada nga nagaliso-liso aron sa pagbantay sa dalan sa kahoy sa kinabuhi. Busawa na gyud sila tagai pa si Adan og si Iba og kahigayunan nga makabalik pagsulod dito, gipabantayan as manulunda, og unya dunay espada nga nagasiga nga ginapatuyok-tuyok nga di na gid sila pwede pang makabalik pa dito, kay tingalig makakaon sila unya pagbalik sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi, ug mahimo silang makasasala nga wala nay kamatayon. Ug tungod ni Brother Manuel, tandaan nimo nga ang doktrina nga mukaon bisag unsa, iya na sa yawa nga doktrina, dili na iya sa Dios. Kay dunay gitugot niya pagpakaon ug duna say wala niya itugot pagpakaon. Hangtod nga nagdaghan ng daghan ang tao sa kalibutan ug nakita sa Ginoo ang tanang paggadawtan sa tao sa yuta dako, og ang pagpamalandong siyang hunahuna og kasing-kasing lunlon kadautan lamang gihapon. Mao ni mabasa nato sumala sa Henesis Kapitulo 6 versikulo 5. Og kung atong basahon pa sa ubos, og nakapabasol kang Hiyuba nga gibuhat niya ang tao, nakapasubo kini sa iyang kasing-kasing. Og si Hiyuba miingon, pagalaglagon ko ang yuta uban sa tanang may kinabuhi.
Og nag-ingon sa 8, apan si Noe nakakaplag og kamuot sa mga mata ni Jehova og si Noe nagalakaw kauban sa Dios. Timan nga taliwala sa kadautan sa kalibutan naa pagyapon ang Dios mapili o makita niya nga tarong nga tao nga naglakaw nagsunod uban niya. Ang kadaghanan ron nagkinabuhi sila nangalagad sa Ginoo, nagampog Ginoo, nagsimba og Ginoo, pero wa mo sunod sa gisugo sa Ginoo, tuwa sunod sa kaaway sa Ginoo. Mao na bitaw nga ang yawa okay ra. Why problema na mo ampo ka, mo simba ka, mo alagad ka sa Ginoo, why problema na siyawa. Ang iya lang idili siyawa paninghuaon nga di maabot sa kasing-kasing tao ang pagsunod sa kasuguan sa Dios. Kay nasayod ang yawa kapag ang tao mga lagad magampo magsimba sa Ginoo nagsunod sa kasuguan sa Dios, ang tao mahimulag diha niya. Pero ang tao nga nagsimba, nagampog, nagalagad sa Ginoo nga wa magsunod sa kasuguan sa Dios, ang yawa nahibaw nga sa adlaw sa katapusan iya ra gyapon ang makauban didto sa kalayo sa impierno. Nganuman mga tao kining mga bakakon ug walay kamatuoran kay wa na magsunod sa kasuguan sumala sa Juan 2:4. Kung imong tan-awon dinhi ang gihisgutan dinhi matud pa no nga sa diha nga gipalunupan sa Ginoo ang kalibutan og unya mga kaigsunan sa dihang naglunop na sa dihang naglunop na nangamatay ang tanang buhing butang diha sa kananaang dinhis kalibutan. Kung imong basahon ang Genesis kapitulo 7, ang Dios nagsulti kang Noe nga kinahanglan mosunod sila sa arka uban sa iyang pamilya kay sila mga matarong uban ang mga mananap nga tinagpito ang mga bay og laki sa mga mahinlo og unya tinagurha bay laki sa mga mahugaw. So dinhi na gideklarar sa Biblia, dinhi na gisulti nga diay kadtong mga mananap nga gibuhat sa Dios dunay gitawag mahugaw ug dunay mahinlo. Dunay mahinlo gipasulod dito sa arka. Ug kay nangamatay man ang tanang mga butang sa kalibutan tungod sa lunob, dinhi na magsugod pa nga ang tao magakauna og unod. Apan sa gihapon dunay gitugot ug duna poy wa itugot sa Dios. Ang problema lang kay ang mga tao magamit-gamit dayon ni anang buhat Jis, limpyo na og unya mo gamit-gamit dayon ang mga tao ni anang Mateo 15, Marcos 7 sa pagpatuo nga kuno limpyo na ipakaon na ang tanan. Pero niya kung imong tan-awon human sa lunop diha na sad ning lutaw na kaysa una bunga sa kahoy man to. Apan human sa lunop ang tao magakaon na usab og unod or flesh. So tungod niini ang Dios naghimo gihapon og balaod aron ang tao mahibalo kung unsay kabubuton sa Dios. Sa Levitico 11:46 ug 47 nagingon kini mao ang balaod sa mga mananap ug sa mga langgam ug sa tanan nga buhi nga nagalihok ug sa mga tubig sa tanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta sa pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw ug sa mahinlo o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon o ang mga mananap nga buhi nga dili arang makaon. So niya na naplastar na sad pagbalik ang balaod sa Dios. Pero makapatingala ka nga nung gitamakan o giyatakan is mga taong nagpaila nga sila mga alagad sa Dios. Hinumdumi nga dunay gisulti dinhi mahugaw ug mahinlo, ipakaon ug dili ipakaon. Pero ang gitudlo ron sa kadaghanan hinlo naman wa nahugaw. Unya ang gitudlo ron sa kadaghanan kaon na tanan. Pero ang Dios nagtudlo nga dunay ipakaon ug dunay dili pakaon, duna say mahugaw ug duna say mahinlo. Ngani kung imong basahon ang Ezekiel 44 Ezekiel 44:23 ingon ini ang gihisgutan dinhi matud pa dinhi sa Ezekiel 44:23 og amo ni ang gisulti og tudluan nila ang akong katawhan sa kalainan sa balaan og sa
nahugawan og ipaila kanila ang kalainan sa mahugaw ug sa malinis. Gustos Ginoo nga tudloan ang iyang mga katawhan sa mahugaw, sa mahinlo, sa balaa dili pakaon, balaan ug mahinlo, sa ipakaon ug dili pakaon. Plano na as Ginoo nga ang tao tudloan mo na nga gitudlo dinhi sa programang inyong gipamatian sa kahanginan nga naay mahugaw, naay mahinlo, naay ipakaon ug naay dili ipakaon kay plano man na sa Ginoo. Sugo na sa Ginoo, Brother Manuel, ug kay sugo man na sa Dios, mamalandong mo kay ari na gani mo sa sugo sa inyong mga pangulo sa simbahan, natural nga kini sila gigamit pud sa yawa. Iya man na sa yawa ang pagtulunan, kaon na tanan, wa nay hugaw, wa nay hinlo, iya na sa yawa nga pagtulunan. Karon, kung dunay mahimong diskumpiyado dinha sa akong gisulti nga kanang nagtudlo nga kaon na tanan, hinlo na tanan, kung dunay diskumpiyado diha nga moingon ko doktrina o pagtulunan na sa yawa, kung duna sa inyo dihay musupak pamatud-e nga nasayop mi unya kanang inyo mooy husto, amo nang hulaton ug amo na nga paaboton. Well, Brother Manuel, uban sa tanang mga naminaw, kay baluan ninyo nga ang Dios mo'y nag-imbento, mo'y naghimo yanang naay ipakaon ug dili ipakaon ug dili ug wala kay anay masusi dire sa among labaw nga nagmugna niya nang naipakaw dili pakaon kay ang Dios mo'y naghimo niya na. Og tungod niya na, Brother Manuel, salamat sa mga butang nga imong gustong mahibaloan dinhi sa atong programa. And please, i-text to diri ang giingon nimo nga kay nag-text man ta nga palihog na lang sir og tubag aning pangutana dili man na mahimo kay kini ra man pangutanang usa nimo atong matubag ug unsa ganito i-text na dire kay wala man tay time sa duha ka pangutana o kaya tulo usahay lang mahitabo duha labi nagmugbo na gyud kayo ang ipasabot madara ang duha ka pangutana sa usa ka oras pero kasagaran usa ra gyud. So Brother Manuel, hulaton na namo dire ang imong pangutana Salamat sa imuhang pangutana. Hope nga naminaw ron ang imong pamilya, imong ugangan ug ang imong bayaw. Unya, please pahibaw ako ug unsay ilang nahimong reaksyon sa imong nga text diri nga atong gitubag karon. Salamat. Og si Brother Libby maghatag og dugang pagpatin-aw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby. Okay, dengan salamat Brother John. Ato ning basahon niya si MG Estoy. Mayong gabi Brother John og Brother Libby. Nagsige mi og live sa inyong programa. Matagabi si Maki Estoy sa Bool Church, Colyaba, Biliran. So thank you kayo sa Colyaba Church sa Biliran Province. Niyasad si Meliod sa Silasol, maayong gabi mga kapaglaom. Yaniyapos Jeremiah Humula, mangumusta ko diha sa GK Mohon sa atong mga bagong mga igsuon nga mainiton mainiton nga nangalagad. Okay, gikani ka Brother Jeremiah Humula. Tapos Brother Eddie Layos, good evening Brother Libby o Brother John. Brother Eddie Layos ni from Kaungkod. So salamat kaayo. God bless mga kaigsunan kan Jeremiah Humula. Okay, ato ning lion makadiyot ang pikas nga screen kay niyay mga bag-o ning apas nga ato nakita nga nag-like ang ba nag-love sa ato nga programa. Niya si mensahe nga nagdilaab si Brother Jimmy Ranises. Niya sad boss, may gabi diha boss. Salamat sa inyong pag-view sa atong programa. Niya sad si Ginalyn Lumuntad ug si Mede Langido. Niya sad si Brother Basilio Notarion Jr. Niya sad si Selvia Bilarde. Okay, ato pong nakita din si Virgie Tabuak, Roger Noval de los Santos, Rene Joy Dispi Huban, niya po si Rina Joy na Brother Libby, hindi na Rene Joy, Rina Joy. Rina Joy. Ako ning pag-umangkon
nahuhuban na lang na ron kay kuha man na kana na minyo naman na. Niya po si Joan Magdadaro, John Magdadaro. Niya si Joan Mingo Goliemas. Niya ato pong okay, mauni mga nahidugang atong nakita niya po si Sister Ruth Necesario de la Cruz, Jan Moses Rosalejos Poyot, okay, niya po si Mads Robelin Villaganas Necesario. Mads, may gabi inyo diha. Mads, kumusta si Parituto o sa mga kabataan diha kamong tanan? Pangumusta niya kung magkaigsunan diha sa church? Okay, ito pong nakita si Sister Alma Mahait. Mayong gabi tanan ang Ginoo magapanalangin sa tanang naminaw. Okay, madam, salamat sa pag-view. Bisas inyong kabisi, lisod man ni unta des ilag signal, Brother Libby, pero nakalighot gyud in town. Salamat sa pag-view, madam. Okay, maadto ta sa paghatag og tubag sa dugang tubag sa pangutana. Ang pangutanag kinsa ang inyong labaw, Berjon, nga Yes, ang iyang pangutana nga kinsa magyod sa inyong labaw ang nag-imbento nga dunay ipakaon, dunay dili. okay, salamat no kay siguro kani ato higala nagunahuna ni siya nga ang Seventh-day Adventist nag-imbento lang og sugo nga hinimo ba sa Seventh-day Adventist nga mga mahitungod sa mga pagkaon nga gidili niya naasay gitugot kay kun pananglit inimbento lang na sa inyong mahigalang SDA matawag na og tradisyon kanang tradisyon gyud human tradition doctrine mga pagtulunan nga hinimo lamang sa tawo nya kuya ra ba na og ang pagtulunan nga hinimo sa tao kay sa Marcos 7 nga 9 si Ginosos nag-ingon nga kawang lamang ang inyong pagsimba kanako kay inyong gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Kanang ato bang ipasangil balaod sa Dios pero minugna lang sa tao. Pangutana, kining pagdili sa inyong mahigala nga Seventh-day Adventist na ay mga giilang kalan-on ninyo nga gidili sa Seventh-day Adventist nga wa kauna balaod ba na sa Seventh-day Adventist mahigala? O kinsa ba'y naghimo di ang balaora? Kay balaod lang Seventh-day Adventist, maigo tas gingon ni Ginosos kawang. Pero naa ba na sa Biblia? Okay, atong tanawon. Ang Seventh-day Adventist nagtuo nga ang Biblia mao ang pulong sa Dios. Ug unsay sugo sa Dios mauna ang atong pagatumanon. Okay, karon atong tanawon daw og sulay ang mahitungod sa balaod sa pagkaon iya ba ni sa Seventh-day Adventist. Ako basaw na sa Levitico Kapitulo 11 versikulo 46 o 47. Nagingon ang Dios nagsulti. Tanawan yung Biblia. Levitico 11:46 o 47. Ang giingon sa Ginoo, kini mao ang balaod sa mga mananap og sa mga langgam og sa tanan nga mga buhi nga nagalihok sa mga tubig og sa tanan nga mananap nga nagakamang ibabaw sa yuta. Ang nagsulti ang Dios na day balaod, ingon kini mao ang balaod mahitungod sa mananap, mahitungod sa mga langgam, mahitungod sa mga nagkamang ibabaw sa yuta og naas katubigan. So naay balaod ang Ginoo mga higala. Iyang balaod sa Dios. Unsa may balaod niya nga gihatag niya sa tao? Ang gisulti niya sa 47, pagbuhat og kalainan sa taliwala sa mahugaw og sa mahinlo og sa taliwala sa mananap nga buhi nga arang makaon og sa mananap nga buhi nga dili arang makaon
ang tugon sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo, ingon siya, pagbuhat kamo og kalainan sa taliwala, sa mahugaw o sa mahinlo nga mga mananap, mga butang sa kalibutan. So maghisgot katag magbuhat og kalansugo na sa Ginoo. Unsa may atong buhaton? Kana magbuhat og kalainan. Ang atong buhaton, ang ipakaon mao'y kaunon. Ang di ipakaon, di kaunon. Kay kaunon ni muhastan di ipakaon, nagsupak na tas instruction sa Ginoo nga pagbuhat og kalainan taliwala sa mga mahugaw og sa mga mahinlo. O niya, ingon ni nga og sa tanan o sa taliwala sa mga mananap nga buhi nga arang makaon og sa mananap nga buhi nga dili arang makaon. Na lagi makaon ay di makaon. Ang makaon muna gitawag mga mananap nga hinlo, mga langgam nga hinlo, mga isda nga hinlo. Pero ang katondili ipakaon mautoy mga mananap nga mahugaw, mga langgam nga mahugaw, og mga isda nga mahugaw. So balaod na sa Dios. Ang Seventh-day Adventist nagsunod lang sa balaod sa Ginoo. Og dili baya ni kay para sa Seventh-day Adventist, para din natong tanan mga higala, para natong tanan ng balaura. Dili kay sa amo lana. Ang Seventh-day Adventist usa lang sa misunod anang balaura. May tungod sa pagkaon. Unsa man ni dili pwedeng kaunon. Unya unsa may kaunon. Unya kun imong basahon dinhi ang nakasulat sa Levitico 11 versikulo 3 ni ang ilhanan. Kadtong tanan nga may kuko nga pikas, buak ang yan tiil, nagapangusap sa taliwala sa manap, kini maoy mahimong kanon ninyo. Mao na itugon sino mao ni pwedeng kaunon. Mananap nga nagapangusap sa ilang kinaon, unya pikas ang ilang kuko sa mas karabaw, baka, kanding o karniro, tanan lagsaw. Mga mananap na nga nagapangusap og pikas ang ilang kuko. Gitawag na sa Ginoo mga mahinlo. Mao ni pwedeng kaunon ninyo. So, kaon mo na kaunon nato. Kung mo kaon tag karne, kanang man napakaon nato. Kay mo na mga mahinlo. Pangutana. Kung usa ra kailhanan na makita sa 5 og 6, dili pwedeng kaunon. Gitawag mahugaw, sama nas kabayo, kamilyo, libre. Mga mananap nga ang ilang kuko tibuok pero nangusap silang kinaon. Usar gani kailhanan makita, dili pwedeng kaunon. Kung imong balihon, pananglitan ka ng mananapa, ang iyang kuko pikas pero dili mangusap siyang kinaon, pwede ba ng kaunon? Ato basahon ang sitig 8, ang baboy kay kini may kuko nga pikas ug may tiil nga buak, apan wala magapangusap mahugaw kinialang kaninyo. Sa unod niini dili kamo magkaon og dili kamo maghikap sa mga lawas nga patay ning manapa, mahugaw kinialang kaninyo. So dili na pwede kaunon ni gala. Dili ang Seventh-day Adventist nagdili. Ang Dios maoy nagdili ni ana. Ang Seventh-day Adventist igo lang misunod og mituman sa gisulti sa Ginoo. So apil di ay pagkaani higala. Apel sa kaaning sugua kay nagtuo makakag Dios og nagtuo tag Dios na apel ta ani atong so aton intumanon di kay nato ni supakon. Unya kun imong tanawon ang noibi, makita po nimo ni ang mga isda pod ang pwedeng kaunon may kapay mahingbes, pero ang way manghingbes hugaw ingon ay mo kaon ana. Ari pukas mga langgam ang dili pwedeng kaunon kadtong tanang langgam nga mananagit manghigala. Mahugaw ingos Biblia, ingon na ginuhugaw kini alang kaninyo. O ni ako mong gibasa ang 46-47 dinhi, ang sugos Ginoo mao ni ang balaod sa mga mananap, langga, mga isda sa katupigan. O niya pagbuhat mo kalainan sa makaon og dili, ayaw o niya ingon sunahan atong basahon ang bersikulo 44, kay ako mauman si Jehova nga inyong Dios, busa balaano ninyo ang inyong kaugalingon og magbalaan kamo, kay ako balaan man, dili ninyo paghugawan ang inyong mga lawas sa bisan unsang mananap nga nagakamang nga nagalihok ibabaw siya katong mamahugaw.
Muna itugon sino ni hugawan. Sa ato pa kung kauno nato nang magibawal gidilis Ginoo mahugaw, nahugawan kining atong lawas mga higala og nasupak kinis kabutos Ginoo. Ato basahan pa gyud sa Levitico 20, 25, 26. O din ko basahon sa Catholic Bible sa maing balitang Biblia. Busa laina usab ninyo ang hinlo nga mananap gikan sa mga hugang mananap og ang mga hugang langgam gikan sa mga hinlo. Ayaw ninyo hugawi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagkaon sa mahugang mananap, langgam og bisan unsang nagkamang sa yuta nga akong gipalain kaninyo. Tugon sa Ginoo, ayaw hugawi ang inyong lawas pinaagi ng pagkaon ni anang mananap, langgam nga akong ipabulag kiningon mahugaw. Ingon na ba yung size? Pagbalaan kamo alang kanako kay ako ang Ginoo balaan man o gipili ko kamo o gilain gikan sa ubang katawhan aron mamaako o kamo. Aron ta mahimong yes Ginoo, ayaw kauna ng dulumtanan. Pero mukaon kay tang mahugaw, dili kita yes Ginoo. Muni gisulti sa Ginoo. O ni unsa may gisaad sa Ginoo sa mukaon na higala. Ang Isaiah 66, 16 o 17 ang gisaad sa Ginoo ang nagkaon sa unod sa baboy dulumtanan. Silang tanang laglagon sa Ginoo sa adlaw sa adlaw pahukom pinagis kadayo. Saad nas Ginoo ang Dios dili mamakak higala. Magsulti ganang Ginoo, mutuman gina, naranato, musupat ta. Mabatunas katapusan, daghan unya, ang muhilak o mukagot ang ipon tungod kay nagpagahi silang unahunag kasing-kasing sa pagtuo. Manang atong mabasa sa Matthew 7:21, ingon si Ginoo Sus, dili ang tanan, magtawag na ko Ginoo, makasol sa langit, kung dili ang nagtuman. Okay, wa naman tayo mga higala, miabot magid ang kinutuban. Sa di pahingpit tapuson tuluman niya atong team song niya ato ding nakita dinhi si Elizabeth Mariquet Edar. Okay na ang atong awit. Mga higala magampo kita. Balang panarog ba kagigahom na mga Diyos naga sa tronos kita sa langit. Dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong.